Mga kabisdak! Ania na ang atong magasin! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Maayong adlaw kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Bus terminal ug mga pantalan dinhi sa Cebu andam na alang sa pagdagsa sa mga pasahero karong Kalag-Kalag. Gisiguro sa mga tagduma sa Cebu South Bus Terminal ang Kahapsay sud sa terminal alang sa gikatakdang pagdagsa sa mga pasahero karong Kalag-Kalag. Mato ni Cebu South Bus Terminal Assistant Manager Eddie Dusaban nga lakip sa ilang mga pagpangandam mao ang pagdugang og mga security guards, pagbutang og mga signages nga guide sa mga pasahero ug pagpuno og mga buses. Karon dinhi sa kuan sa regular bus yung na nagbiyahe dinhi natay 285 or more. Pero nagsaad ang mga bus operators nga mo dugang sila mga sakyanan labi na karong Kalag-Kalag o sa uban pa mga peak seasons nagin sila ipangdugang. Awhag ni Dusaban sa mga pasahero. Ato awhag lang nalantay mga gipangbawal ay mo mga pinalanggang pasahero ay mo pagdagyo kana mga mahait nga butang o kana mga butang nga mobuto. Kay naman tayo mga security fully kami atong mga security forces ron daghang kay tarong nga gipang-augment nga gipang-deploy pud sa Southwest Terminal kung masakpan mo sigurado gyud mo mapriso kay namo sa tagi-andam nga kanang sakyanan gapito nga prisuhan na atong giparking diha sa may dool sa exit. Ang ko gusto sa mga pasahero nga dili malangay makasakay dayon sayo gud sila. Fully book na ang mga barko sa mga pantalan sa Cebu nga mobiyahe sa mga probinsya sa Kabisayan ug Mindanao ug tungod niini gilauman ang pagdagsa sa mga pasahero karong tapos semana. Si Passenger Terminal Manager Demetrio Seno Jr. nibutyag nga nag-deploy na sila og mga personnel sud sa mga pantalan aron sa pagsiguro sa Kahapsay sa proseso sa pagdawat sa mga pasahero. Dunay dugang shuttle buses sa Pier 3 samtang adunay 8 ka mga green shuttle buses ang anaa sa Pier 1. Adunay pahimangno si Seno sa mga pasahero. Ang ako lang ikaw sa mga passengers, kinanglan mo sud sila sa pantalan sayo sa dili pa ang schedule 2 hours before sa departure sa barko, at least na sila. Karong hapit na ang All Saints Day ug All Souls Day, pipila ka nato ang miduaw na sa mga samang. Ani ang mga pahimangno ang Cebu City Transportation Office ug ang Cebu City Police Office. Pipila ka adlaw sa dili pa ang All Saints Day ug All Souls Day, ubay-ubay na nga mga pamilya ang misayo'g duaw sa mga samang dinhi sa Cebu aron magpreparar. Dinhi sa Careta Cemetery, nabtanaw mo si Eva Caredo ug ang iyang mga kabanay nga nangunay na og pamintal ug panglimpyo sa mga pansyon sa ilang mga mitaliwan nga mahal sa kinabuhi. Nanaad ko ba nga once dili ko madayon og larga sa Bagyo kay usay adto mo kumasign nga maka-attend ko diri Kalag-Kalag ba. Nanaad ko nga ako gyud mangunay pamintal. Bahala kuan good mo ingon sila nga bati man ang pagkapintala basta imuha tinarong kinasingkasing mo paghalad nga ikaw ginamintal. Nunot sa pagdagsa sa mga tao sa mga samang karong weekend, pipila ka mga dansab sa dakbayan sa Cebu ang sirad-an ug di na paagian og mga PUVs. Matod sa Cebu City Transportation Office na maapektuhan ang dagan sa trapiko doon sa mga samang sa Pardo, Labangon, Calamba, Talamban, Sempark, apilang Old Lorega San Miguel Cemetery, Careta, Chinese, Ludo o Queen City Memorial Garden. Ang Cebu City Police Office may pahinumdum sab sa katawhan nga ginadili na sab ang pagdala og mga ilim ng makahubog, mga hait ng mga butang sama sa kutsilyo, mga sound producing equipment ug mga gamit panglimpyo sa mga pansyon.
Sa mga manguliay sa probinsya o sa mga magpabilin sa mga samang karong Kalag-Kalag, maayong panahon ang masinati sugod karong adlawa hangtod sa Martes sunod semana, matod sa pag-asa. With the rain-making system nga nakapikto sa nasod within the Philippine area or outside the Philippine area of responsibility. So padayon ta makasinati og init nga panahon, labi na sa buntag, pero doon na tayo posibilidad nga mga pag-ulan, labi na sa hapon o gabi, mga 40% ang chance ana nga mga pwede mo sinati mga ulan. So advice sa mga tao nga sa weekend mo ato sa minteryo o cemetery magdala og payong kay init kayo sa buntag unya posibleng maulan sa hapon. This is good for 5-day forecast gikan karong adlaw. Kung mga mobiyahe ani kusog-kusog atong amihan, moderate to occasionally strong atong masinati diri sa Kabisayaan, mabantay lang kay ang kadagatan dili kayo smooth ang kondisyon. So delikado sa mga gagmay sakyanang pangdagat. Palib na itong mga sakyanang pangdagat nga dili di motor. Alkiblat pro pag-asa maktan, maayong adlaw. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. FHM Sexiest Woman nga si Marian Rivera Dantes gipamatudan na sab ang iyang pagka-sexy sa usa ka photoshoot. Ang kapuso actress ni paambit sa iyang Instagram account sa behind-the-scene video alang sa November 2015 magazine cover. Suot ang black brassiere ug white harem trousers, proud kaayo nga gibandera ni Marian ang iyang baby bump. Pipila ka mga netizens ang nipadayag sa ilang mga komento. Matod ni Lim Sally 979 nga si Mariana ang pinaka-sexing buntis. Mausab ang komento ni JP Da. Si Marian ug Dingdong Dantes nangandam na karon sa pag-abot sa ilang unang baby nga si Baby Leticia o Baby Z. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o sa 642 Lotto sa mga bulak kagabi. Bulahon unya ang Ultra Lotto 658 ug Mega Lotto 645. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Dini natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online o sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.
Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you.